Maayong adlaw or maayong hapon kaninyong tanan o kung kinsa to'y naminaw sa ubang lugar, maayong gabi, maayong buntag, naimbag na aldaw, may sulti sa mga Ilocano o kumusta kamo? Nalipay gyapon og dako nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Magpasalamat lang gyud dako sa mga tawo nga mitabang, dili nako matapos ang pagpasalamat sa mga taong mitabang aron nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Ang akong tumong, ang akong tuyo mao nga ikaw ug ako makaplaga nato ang pulong sa Ginoo nga maoy bulawan sa atong kinabuhi. Ang akong tabang maula nga mutabang ako sa pagkalot nga kitang tanan magkalot sa bulawan sa pagtuon. Dili ko makahatag sa tanan apan mutabang ako nga ikaw ako makakalot sa bulawan nga makita lang dinhi sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Kay si Jesucristo lamang miingon si San Pedro nga wala nay laing ngalan nga gihatag sa Amahan dinhi sa kalibutan nga ikaw ako maluwas. So, gusto ko nga makakalot kita sa pulong sa Ginoo kay ang kaluwasan naa lang sa atong Ginoong Jesucristo. So, sa dili pa kita magsugod atong magampo kita. Balaan nga Amahan, daghang salamat nga kami makatuon gyapon sa imong pulong. Ginoo, hinaot paunta nga imo kaming tudluan unsaon pagkalot sa bulawan sa nga imong pulong. Tabangi kami, abrihan nimo ang among tagsa ka kasing-kasing, abrihan usab nimo among panghuna-una. Hinaot paunta nga Ginoo, amo kang makita, amon makita ang imong power, ang imong gahom. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. So mag-review kita, kadaghanan nato mag-review sa kung hain man tagikan sa usang semana. Kining atong gitun-an karon, just a review, ato nang natun-an ang mga gospel. Pananglitan ng Matthew, Marcos, Lucas, Juan. And then karon ato na usab mga gitun-an unsa may nahitabo sa mga disipulo. Sa kinabuhi ni Jesus, unsa man wala bay nahitabo, naay nahitabo. Sa pagkawala na si Jesus, ang Espiritu Santo gihatag niya. So, kining atong tun-an karon, kining buhat nga gisulat ni Dr. Luke, ni Lucas, kini ang gibuhat sa mga leadership nato, sa mga disipulo, sa mga apostoles, sa pagwala na si Jesus, sa ang atong Ginoo wala na si Jesus, nabayaw na siya, unsa may ilang gibuhat, kinsa may gatabang nila. Kay adunay daghang kaayong persecution, paglutos, pagkulata nila. So mao ni atong gitun-an karon. Nga kinsa may mitabang, unsa may power gahom, niining gagmay jutay lang kaayo mga disipulo ni Jesus nga anong nakaabot man ni dinhi sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan. So kini atong tan-awon. So sa bersikulo sa kapitulo 1 atong nahibaw-an nga si Jesus mibayaw, and then nagpromise usab siya nga muhatag siya og gasa, Espiritu Santo. So atong nakita nga pagka pulo ka adlaw nga si Jesus mibayaw na, miabot ang Espiritu Santo. Sila nakasulti sa pinulungan nga wala sila kahibalo, and then naay suga mura og kandila, og sila nakadungog og kusog kaayong hangin. Nakadawat na sila og Espiritu Santo mga 120. And then ang mga dinhay mga tawo nga galibog sila, unsa man ni nahitabo, ngano nakasulti man sila. So si San Pedro nagsermon, unang sermon niya. Nga kinahanglan kamo
tanaw ninyo kung unsa ang inyong kasing-kasing maghinulsol may ang iyang sermon maghinulsol sa sala buot ipasabot og maghinulsol atong nahibaw-an nga magpaduol sa atong Ginoong Hesukristo. Kung ang inyong direction sa kinabuhi lain, paduol, mao nay paghinulsol. And then sa kapitulo 2, dinhay usa ka bakol, dinhay usa ka bakol nga ilang giayo og mga tao natingala sila og ikaduhang pagsermon ni San Pedro nga articulate maayo di ay si San Pedro sa Biblia. Iyang gi-explicahan nga dili tungod sa among gahom nga kining tawhanan na ayo kundi sa gahom sa Ginoong Hesukristo. So samtang ako lang ipakita ninyo po nga maunay templo nila. Sige gihapon silang moadto sa templo. Didto sila nagsermon. So samtang nagsermon sila, nag-explikar, karon moadto na kita sa kapitulo 4 sa sinulat ni Dr. Luke or ni Lucas. Guys, abrihan ninyo ang Bible sa mga buhat. So ang New Testament nagsugod og Matthew, Marcos, Lucas, Juan, and then mga buhat. So naa na kita sa kapitulo 4, mga buhat. Atong sugdan, magsugod kita. So ang atong pagtuon versikulo by versikulo aron nga kamo usab nga kamug ako maantigo unsaon pagbasa, unsaon pagsabot, how to understand the Bible. So ako mutabang lang ko. So ako usab gatuon aron nga kita maantigo kay karon sa kalibutan daghang kay mga tawo nga ako usab mantigo, ako mong tudluan. So kita usab mahibalo nga unsa man ni iyang gisulti, eksakto ba ni? So ang atong pagtuon kung naay mo tudlo ninyo, naibulo na mo nga ato yung basahon versikulo by versikulo. Ayaw lang og tudlo usa ka versikulo, paghuman mo lokso sa usang versikulo, ingnon dayon ninyo nga ato ning tun-an. Ayaw lokso-lokso. Kay di na po'y may bisita sa among balay sa pila na ron ka adlaw, mo lokso-lokso usab siya. Akong giinan ayaw lokso mo atog yung tun-aning usa ka versikulo, usa ka kapitulo. So mao na atong tun-an. So magsugod na kita. Ang nahitabo niini sa versikulo sa kapitulo 4. So ang mga tao natingala kinsa man ning nganong nahitabo man ni, nganong naayo man ni. So si San Pedro, kay bulok kita unsay nahitabo ni San Pedro. Si San Pedro usa sa mga apostoles. Maayo kay siyang apostoles, 3 ka tuig nga gauban-uban ni Hesus, apan naay pulong nga apan sa dihang giimbestigar si Hesus, midalagan si Pedro. Mura ni siya og iro nga ang iyang ikog nagpaubos na hadlok, apan ang nakamaayo nga siya gipasaylo, gihatagan og gahom sa Espiritu Santo. Ikaw ug ako usab mapasaylo sa Ginoo bisag unsa kadako sa atong sala. Ako ug ikaw makasala, apan gamiton gyapon ta sa Ginoo. So si San Pedro gigamit unsa siguro mahitabo kung ang mga early Christians, mga ubang disipulo miingon, Pedro, imong gilimod ang atong Ginoo, dili nakaapil sa among grupo. Apan nakapasaylo sila. So maunay prinsipyo sa pagpasaylo, maggamit gihapon. So without further ado, sa wala na paglangay-langay atong basahon sa versikulo 1. Si Pedro o si Juan nagsulti pa sa katawhan.
eksplikasyon niya, nagsermon, samtang nagsulti pa sila, sa dihang giduol sila sa mga pari o sa mga pangulos, sa mga gwardya sa templo o sa mga Sadusiyo. So, giduol sila sa mga haring ganges sa templo. Kini sila ang mga leader dito sa templo. Ang ilang paglantaw sa ilang kaugalingon that they are somebody, they are someone, na sila sikat. Kami ang pangulo dinhi. Ayaw ka dinhi pag istorya-istorya. Kami ang masunod. Kinsa man ka. Kini sila ang mga tao nga mga big boss doon. Versikulo 2. Naglagot sila. Oh, I should say, ako sang isulti na ipulong nga Sadusiyo sa versikulo 1. Kining mga Sadusiyo, sila ang mga influencer sa templo. Silang masunod, silang dako-dako dito. Mituo sila nga ang tao dili mabuhi sa sunod nga kalibutan. Miin sila kung patay ka, patay na. Walay resurrection. Walay pagkabanhaw. Mo ni ilang pagtuo. Ato na usab ning natun-an sa ubang pag-lesson nato. Then versikulo 2. Naglagot sila. Kay ang duha ka apostoles nanudlo man sa mga tao nga nagsangyaw nga pinaagi ni Hesus mabanhaw ang mga patay. So naglagot sila tungod sa gitudlo ni San Pablo o ni San Pedro ni San Juan. Naipulong naglagot sila. Kay nagsangyaw man sila nga ang tao mabanhaw. Busa, ilang gidakop sila o gibilanggo. Hangtod sa pagkasunod nga adlaw, kay gabi naman kadto. Gipreso sila. Unsa siguro imong feeling nga ikaw gipreso? Nagsulti ka lang mahitungod sa kinabuhi ni Hesus. Nagsulti ka lang nga kining bakol og 40 ka tuig giayon ni Hesus. Gipreso sila. Guys, mao ni sugod sa pagkarati, sa pagmaltratar nga gaantos ang mga Kristiyanos, mao ni pagsugod sa 300 ka tuig. Kini ang record sa mga Kristohanon nga gipatay. Sa 300 ka tuig, daghang mga Kristiyanos nga gipatay. Ang ilang kinabuhi lisod kaayo. Kini gasugod na. Gisugda na. Bisan karon dinhi sa kalibutan. Kung ikaw Kristohanon, naa ka dito sa Saudi Arabia, sa mga nasyon nga mga Muslim, peligro ang imong kinabuhi. Dili ka magsulti mahitungod ni Hesus. Sa China, kung naay simbahan, gubaon nila ang cross. Maayo lang sa Pilipinas kita. Apan sa ubang lugar sa kalibutan, sa Northern Africa, Somalia, Niger, makaluluoy ang mga Kristiyanos. Napuo after 600 years nga daghang mga Kristiyanos dina sa Saudi Arabia, sa Pakistan, sa Bangladesh, dina sa Middle East, daghan napuo sila. Sa sa Egypto daghan kayo. Apan bisag napuo sila, mitubo gyapon ang Kristyanismo. So mao ni pagsugod nila. O gibilanggo sila. So versikulo 4, apan, so adunay word nga apan, importante kayo, kini sila gibilanggo apan. Unsa may natabo? Daghan ni adtong nakabati sa mensahe, ang mituo ug ang gidaghanon sa mga tao miabot na og 5,000. So, bisan sila gipreso, pero apan unsay natabo? Sa ilang sermon ni San Pedro, daghan ang misunod
sa atong Ginoong Kristo. Mao gyud na. Ikaw kung musulti ka mahitungod sa atong Ginoong Kristo, naay dili gyud mo to. Kay balo ko diri sa among lugar daghan dili mo to. Katawhan kanila apan naay mga tawo nga motuo usab. So dili bot pasabot nga muundang tungod kay daghan dili mo to. Dini 5,000 ang mituo misunod ni Hesus. Di ba atong nahibawan sa previous chapter nga 3,000 ang mituo ang misunod. Karon mingon sila 5,000. Ug ato usab nga mahibaw-an nga sa ilang panahon, sa panahon ni Hesus, dili nila iphon ang mga babaye. So kining sumusunod sobra pa ni sa 5,000. So gipreso sila apan unsa may natabo, maayo ang natabo, daghan ang misunod ni Hesus. Versikulo 5, sa pagkasunod nga adlaw, so early in the morning, ang mga pangulo o ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo o ang mga magtutudlo sa balaod nagtigom sa Jerusalem. Nagkuro-kuro sila, nagmeeting sila, unsa may atong himuon ni ining duha ka tawo nga nagsabwag og maayong balita mahitungod ni ining Hesus. Unsay atong buhaton? Ato ba ni silang bilangguon sa tibok nilang kinabuhi? Ato ba ni silang potlon og liog? Batuhon ba sila? Itambog ba sa pangpang? Mao ilang agihuna-una. Unsa man siroy gibati ni San Pedro, ni San Juan, nga sila na preso. Nga unta ang ilang gihimo, unsa may ilang gihimo? Giayo ang bakol. Nganong gipreso man sila? So, versikulo 6, nakikita sila sa Pangulong Pari nga si Anas, ingon man kang Caifás. So ato na ning nahibawan, ang tinuod gyud nga high priest ani si Caifás. Apan ang power, ang kadtong musunod ang mga tawo misunod sila ni Anas. So, and then kang Juan, kang Alejandro ug sa ubang mga sakop sa banay sa mga Pangulong Pari. Kini sila ang mga taong gakupot sa kongreso nila o sa Supreme Court. Kini sila mga tawhana ang nakakwarta dito sa templo. Di ba? Nasuko usab sila sa atong Ginoo kay ang ilang mga baligya, ang lamisa gipamalibay man sa atong Ginoong Kristo, dili nila ni malimtan nga si Hesus. O karon nagdaghan na ang sumusunod ni Hesus. Nagmeeting sila, unsay atong himuan ni? Sunugon ba nato ni sila o dili? Ilang gipaatubang versikulo 7, ilang gipaatubang kanila ang mga apostoles o gipangutana. Giunsa man ninyo kini pagbuhat? Number 1. Number 2, unsa bang gahuma ang anak kaninyo o kang kinsa mang ngalan ang gigamit ninyo? So mingin sila, explicar ni unsa may natabo nga naayo maning bakol. O na, mingin sila ang pangutana. Giunsa man ninyo kini pagbuhat? Unsa ninyo ni pagbuhat? Naaba mo'y magic? Kamo ba ang responsible nga naayo ni? Then second question, unsa bang gahuma ang anak kaninyo? Hay mo nakakuha gahum nganong naayo man ni? Kining tawhana sige na mong makita dinhi nga nagpakilimos karon milukso na siya, nag-worship na sa Ginoo. Hay mo gakuha gahom. Og ikatulo, og kang kinsa man ngalan ang gigamit ninyo. So, gahom, kinsa may ngalan? Nganong nakahimo mo ni ini? Nga naayo ning bakol? Kinsa may ngalan nga inyong gigamit? So, karon si San Pedro mag-explikar siya sa gipangutana sa mga leadership, sa mga kontra nila. Ito ang gisulti ni San Pedro. Iyang gi-answeran ang ilang tulo ka pangutana. So, kini si San Pedro.
Kay bulgan ni San Pedro, nahadlok siya sa dihang giimbestigar si Jesus, karon matapang na si San Pedro. Versikulo 8, si San Pedro nga napuno sa Espiritu Santo. Wow, tungod sa napuno siya sa Espiritu Santo, dili day sa iyang abilidad, dili day tungod kay matapang siya o kursunada kayo o nakainom, dili tungod sa Espiritu Santo. So mao na ang Kristyanismo, tungod sa Espiritu Santo sa sulod nimo. Ingon siya, si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo, mitubag kanila. Mga pangulo o kadagkuan sa katawhan. Kung kami gisukit-sukit man karon, may tungod sa maayong buhat nga gihimo alang sa bakul o sa unsang pag-iya siya naayo, now he is gonna explain it. Angay gayud nga kamong tanan masayod og ang tanang katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan hingpit healthy na ayo gyud. Pinaagi unsa iyang reason? Pinaagi sa gahom sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon. Miingon ba siya tungod sa ngalan sa among presidente nga kini ayo? Miingon ba si San Pedro tungod nako ni may abilidad ko na ayo ni? Dili. Ito tungod sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon. Wow, unsa madanay ngalan ni Jesus? Kadaghanan na ako'y madungog bisag diri sa among lugar nga gamito nila ang ngalan ni Jesus sa pamalikas. Usahay siguro sa ato pong lugar na ay miingon nga gamito nila sa pamalikas. Apan naaday gahom ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Gahom nga dili di ay nato na gamiton sa pagpamalikas. Miin siya, kadtong gilansang sa cross o unya gibanhaw sa Dios sa ngalan. Unsa maning mangutana kita? Unsa maning ngalan ni Hesukristo? Unsa maning Kristo? Kristo maunay Griego, bot ipasabot Misaya, manluluwas, dili niya ni apelyido. Dili ta makaingon nga si Jesus Mr. Kristo. Dili apeli kuan niya ni, bot ipasabot manluluwas. Dinihogan, maunay sa pinakalalong nga pagtuon, dinihogan, manluluwas. Ang atong Ginoong Hesukristo sa ngalan niya. Unsa man ay ngalan ni Jesus, guys? Kinsa man ni si Jesus? Kung atong tun-an ang Biblia, si Jesus ang gahimo sa kalibutan. Si Jesus ang gahimo sa pila ka bilyon nga mga bituon. Si Jesus ang gabuhat sa mga tao. Sa wala pa ang kalibutan, di na si Jesus. Sa iya lang tayo hope, nabuhat ang kalibutan. Maunay ngalan ni Jesus. Siya ang pinaka-perfect image of the living God. Kung wala ta makakita sa Ginoo, kung makakita ka ni Jesus, mauna ang Ginoo. So, importante kayo ng ngalan ni Jesus. Verse 11. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, so nagkutlo usab siya sa karaan nga tugon. Eksperto ni si San Pedro sa Biblia. So mao ni iyang giingon. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon. Sa wala pa di ay si Jesus 2000 na katuig karon, ang kasulatan, ang karaan nga tugon gasulti na mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Prophecy, manay giingon nila. Kini gikutlo niya sa sulat ni Haring David. Mingon siya, ang bato
nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay. Nahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. Unsa may buot ipasabot ni Pedro niini nganong gikutlop man niya ni. Unsa gisulti niya? Ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. Sa in English ni gikan ni sa cornerstone. Sa ilang panahon gud, sa unang panahon kung magtukod sila balay, kadaghanang mga balay nila bato. Importante nila ning cornerstone, kining iskina nga bato, may una gyud nga ibutang nila. Perfect nga bato. Aron nga ang linya sa tanan nagagikan ni ining perfect nga bato. Kay kung dili maayo ang bato, ang balay magtakilid. So kining unang bato may importante. Sa unang panahon wala sila level, wala sila level nga makita gyud gusto. Ilang gamito ning pinaka cornerstone, pinaka iskina sa balay. So importante kay ni. So karon unsay giingon ni San Pedro? Nga ang bato nga gisalikway ninyo, buot ipasabot niya si Jesus, kini ang cornerstone nga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing halangdong bato. So kadtong cornerstone, kadtong bato nga ang atong Ginoong Jesucristo inyong gisalikway, nahimo hinong mahinungdanong bato. Mahinungdanon, mingon sila magtutukod og balay. Kinigong mga Hudiyo, sila giuntay magtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Apan ilang gisilikway ang atong Ginoong Jesucristo. Ikaw ako, maoy mutabang aron nga ang gingharian sa Ginoo magdaghan dinhi sa kalibutan. So, versikulo 12, mingon na siya, kini importante kay ni guys, ang gisulti ni San Pedro. Kung kamo mutuo ni San Pedro, ang unang pope, tan-aw ninyo ni. Mingon siya, versikulo 12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kang Hesus, kay dinhi sa kalibutan. Wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Usbo nato ni, importante kay ni. Wala sila mingon unsay giingon niya kay ang kaluwasan. Unsa man ning kaluwasan? Kaluwasan nga kita mapasaylo sa sala. Nga maluwas kita gikan sa sala. Kay kung dili mapasaylo kita sa sala, ma-impierno man. So pero wala nilain ming siya makaplagan natin. Makita nato lamang diha sa membro nato sa relihiyon. Mao ba nay gisulti ni San Pedro or nga tungod sa pagtuo sa imong lulo, lula, amahan, maluwas ka? Dili, miingon siya, ang kaluwasan makaplagan lamang diya kaniya kang Hesus. Kay dinhi sa kalibutan, wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Wala nay lain. Daghang mga leader dinhi sa kalibutan, pero silang tanan patay. Wala ang ilang ngalan, wala gihatag nga kita maluwas. Ang relihiyon wala gihatag kung unsang member nga relihiyon ka. Wala mingon si San Pedro nga apel ka na ng relihiyon. Kundi sa ngalan lang sa atong Ginoong Jesucristo. Mao nay giingon ni San Pedro. Wala nay lain. Wala nay laing mga sikat nga mga pastor nga maluwas kita. Apan sa ngalan lang sa atong Ginoong Jesucristo nga kita maluwas. So importante kay ini. Verse 13, ang mga sakop sa labawng hukmanan natingala. So kini nag-investigar, natingala. Nganong natingala man sila? Sa gipakitang pagka maisugon ni Pedro. Wow, maisog na si Pedro, nakita nila. O si Juan. O sa ilang nasayran, na kining mga tawhana, wala di ay maka-eskwela. O nasayran nila nga
ang mga kauban di ay sila ni Jesucristo kaniadto. So ang ilang paglantaw natingala sila. Kay articulate maayong musulti si San Pedro ug si Juan usab nga kini sila mga mura man ni sila ignorante man lang. Wala ni sila makaeskwela og Seleman, wala ni sila nakaeskwela UP. Wala ni sila nakaeskwela sa among na eskwelahan nganong mantigom ni silang musulti. Mao ilang paglantaw. Nga kini sila ignorante ni sila. And then nahibaw na usab sila nga kini sila kauban ni Hesus. Katong ilang gipatay. Verse 14, apan wala sila ikasulti kay nakita man gayud nila nga ang tawo nga maayo nagtindog didto uban ni Pedro ug ni Juan. Wala dili nila ikalimod unsay nahitabo. Nahibaw nila nga kining tawo nga naayo na tungod sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Di nila ikalimod. Bosa, verse 15, gipagula nila ang mga apostoles, gi-release nila sa preso. Gikan sa lawak, sa labawng hukmanan, o nagpangutan-anay sila. Unsa, nagmeeting usab sila pagkahuman. Unsa may atong buhaton ni ining mga tawhana. Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem, nasayod nga kining talagsaong milagro. Nahimo nila og dili kita makalimod ni ini. Minsa ang tanan nga mga tao dili nato ni malimod. Apan karon versikulo 17, apan aron dili na masangyaw pag-ayo kining hitabua, dili na masangyaw. Ngadto sa katawhan, did-an nato sila, did-an. Stop hunungon sa pagsulti may tungod sa ngalan ni Hesus ngadto kang bisan kinsa. So, guys, kamong duha ayaw na mo pagsulti may tungod ni Jesucristo. Kang bisan kinsa wala. Bosa, gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles o giingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Hesus. Stop doing that or else we are gonna kill you. Apan si Pedro ug si Juan mitubag, may kanang word, kanang pulong nga apan, importante kay na sa connection sa sentence. Na ay negative, apan, maayong mahitabo kung naay apan. Verse 19, apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila. Wow, matapang. Hokmen ninyo. Hain may matarong sa atubangan sa Dios. Kamo mga relihiyoso mo, unsa may sa atubangan sa Dios, unsa man. Ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kamo mga relihiyoso, naibalo mo sa Biblia, pero kinsa may tumanon? Kamo ang sugo sa mga tao o ang sugo sa Dios? So, gisugo man sila sa Dios. Ikaw ako gisugo, ikaw ako gisugo. Nga isabwag ang maayong balita. Nga si Jesus lamang ang makaluwas. Nga si Jesus nagpakamatay ka nato. Mao'y sugo sa Dios. Miingon siya, kinsa may yung tumanon? Nahibalo ba mo? Nga daghang mga missionary sa ubang lugar nga giputlan og liog. Nga gipamatay. Kay misunod man sila. Miingon ang ubang mga nasyon, bisag ako nadunggan din sa Malaysia, nga dili magsulti, mahitungod ni Jesus. Apan naay mga tao nga wala mo sunod sa gobyerno, kundi misunod sa Ginoo. Versikulo 20, kay dili kami, mingon sila, nag-declare sila nga dili kami makapugong, pagsulti sa amo gayong nakita ug nadungog. Wala mi mahimo, dili mi makapugong. Guwapo kay ng pulong nga giingon ni San Pedro, dili kami makapugong. Kay nakita namo ug nadungog namo.
naabay nahitabo, naakabay nakita nga usa ka sumusunod ni Hesus nga nagbag-o sa kinabuhi? Kung nakakita mo, dili makapugong inyong yung gisulti, inyong isulti. Kung naamoy nahibawan mahitungod sa atong Ginoong Kristo, kung tinuod kamong sumusunod ni Hesus, dili gyud mapugngan makasulti mo. Tungod niini, because of this, gipasidan-an sila pag-ayo sa labawng hukmanan ug unya gibuhian gipasidan-an. Unsa may gipasidan-an? Posible nga kung dili mo mosunod namo, patyon mo, prisohon, gipasidanaw. Og sila gibuhian, wala sila'y kapasikaran aron sa pagsilot kanila, kay ang katawhan nagdaig man sa Dios tungod sa nahitabo. Ang tao nga gihimuan niining milagruha kapin na sa 40 ang panuigon. So dinita mohonong sa versikulo 22. Gusto unta na akong himuon nga himuon ni pero sa sunod na lang atong tapuson. So unsa may inyong paglantaw sa dihang unsay ninyong paglantaw, unsay gibati ninyo, unsay nasulod sa imong kasing-kasing, unsay nasulod sa inyong hunahuna mahitungod ni Jesucristo. Si San Pedro miingon siya, walay laing ngalan dinhi sa kalibutan nga kita maluwas, kundi sa ngalan lang ni Jesucristo. Sa unang panahon miingon sila nga daghang dalan paingon sa Roma, daghang dalan nga moadto sa bungtod, daghang dalan nga makaadto sa langit. Apan si Jesucristo miingon, si San Pablo miingon, wala nay laing dalan dinhi sa kalibutan nga gihatag aron nga kita maluwas. Si Jesus miingon nga, I am the way, the truth, and the life. No one can go to heaven except by me. Si Jesucristo dili mamakak. Mituo siya, misulti siya nga, ako lang ang dalan, ako lang, wala na'y lain. Ako lang ang kamatuuran, wala na'y lain. Ako lang ang kinabuhi nga walay katapusan. Guwapo kayo ang promise. Kay dinhi sa kalibutan karon daghang mga problema. Apan kung naa ka ni Hesus, adunay kinabuhi nga walay katapusan nga uban sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa may imong buhaton, unsa may akong buhaton. Ato ning pamalandungan. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw lang ang dalan kamatuoran o kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, daghang salamat na San Pedro, ni San Juan nga sila maisog gyud nga ilang gisabwag ang maayong balita. Nahibalo kami Ginoo nga kadaghanan sa mga apostoles gipatay tungod kay sila misunod kanimo. Ginoo, daghang salamat sa imong gibuhat kanamo. Pasayloa kami sa among mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.